Isaiah 17. Mao kini ang mensahe bahin sa Damasco, ang Ginoo miingon, magun-ob ang syudad sa Damasco o mapulos lamang kini salin sa pagkaguba. Magmingaw na ang mga syudad sa Syria ug puy-an na lamang sa mga kahayupan. Manghigda sila niini og walay magtugaw kanila. Kawad-an ang Israel sa iyang kuta ug ang Damasco sa iyang gingharian. Maulawan unya sama sa katawhan sa Israel ang nahibiling katawhan sa Syria. Ako ang Ginoo nga labing gamhanan, nag-ingon niini. Nag-ingon ang Ginoo niadtong pag-adlaw matapos ang pagkagamhanan sa Israel o mauyamot siya. Sama unya kini sa uma nga bag-ong gianihan, sama kamingaw sa gianihan nga uma didto sa walog sa Rephaim. Ang mga hagdawunon na lamang ang mahisalin niini sama sa kahoyng olibo nga gipamuuan nagbunga. Duha o tulo ka bunga na lamang ang mahibilin sa kinahabugang sanga, 4 o 5 sa mga sanga sa matag punuan. Ako ang Ginoo nga Dios sa Israel, ang nagsulti niini. Niadtong adlaw modangop ang mga tawo sa ilang magbubuhat, ang balaang Dios sa Israel. Dili na sila mutahod sa mga halaran nga sila mismo maoy nagbuhat o sa mga sagrado nga mga tukon alang sa Diyosa nga si Asera o sa mga halaran sa insenso. Niadtong adlaw ang ilang lig-ong mga syudad may sama sa mga Pinoy-anan nga gipamiyaan sa mga Hibihanon o Amorihanon pag-abot sa katawhan sa Israel ug magmingaw na kini. Israel, tungod kay gikalimtan man ninyo ang Dios nga nagluwas kaninyo ug ang bato nga inyong dangpanan, bisag mananong kamo og sagradong tanaman agig pasidungog sa Dios sa laing nasod, ug bisag atimanon ninyo kini ug pagkasunod adlaw mamulak kini, wala kamoy laing maani gawas sa kasub-anan ug sa kasakit nga dili mapuypoy. Nadungog ko ang kabanha sa daghang katawhan, ang ilang kagahob sama sa dinahunog sa kadagatan, ang kanasuran mohasmag ingon sa katubigan apan badlungon sila sa Dios ug managan sila sa layo kaayo sama sa mga uhot nga gipalid sa hangin didto sa kabukiran ug ingon sa abog nga gisuyop sa alimpulos. Inig kagabii manghasi sila apan mangahanaw sila sa dili pa moabot ang kabuntagon. Kini ang dangatan niadtong mangsakmit sa atong mga kabtangan.